MOR 91.9, my only radio for life. This is Master Popi, ang lalaking mapapa... Aha ka talaga. Lalaking taas, tanan, tumoy. Tumoy. Mayang tumoy. Tawag na Justice kay ready na mi para sa imo. Ready na ba ka para sa amo? Actually, ato ning Justice, ato ning i-post sa YouTube ha ang kaninga episode. Okay lang? Okay ra. Okay. Sige. Ako ning gina-record karon para sa imong mga friends nga wala nakadungog o gusto mangantsaw. Pwede rin nila madunggan sa YouTube, ha? Okay. Ready na ka diha? Ready na. Gitrapuhan na ang angay ng mga trapuhan diha. Narapo na tawon kong sino. Gani, kayo bisig sa dayan. Di mi gusto nga kuan ka kanang panuhoton. Ready na ka? Ginawa sa lahom. Ginawa lahom. Okay na. Baho. Ayaw kay ibuga kay masimutan ako. I want you to raise your right hand and repeat after me. Okay. Say I. I. State your name. Justice Lauderes Broñola. Naka-hot seat karon. Naka-hot seat karon Sa MOR 91.9. sa MOR 91.9. More sa gabi. More sa gabi. Thursday Tambayan. Thursday Tambayan. Do solemnly swear. Do solemnly swear And promise and promise nga akong tubagon na akong tubagon ang mga hot seat questions ang mga hot seat questions ni Master Popi. ni Master Popi. Carefully Carefully and honestly and honestly to the best of my ability. to the best Of my ability. of my being, Of my ability. of my ability. So help me, Dad. Help me, God. Dad. So help me, Dad. Okay. Dad ba, Dad? Daddy, to help me, God. Dad ba, Dad? D-A-D. To help me, Dad. Okay, fine. Sugdan na to ang atong first round na atay ruleta dani nga atong i-play in which kung moingon ka og stop, akong i-stop. Okay. Kung unsay Sige. kung unsay matungnan nga question mo to ang akong itanong. Are you ready? I'm ready. Well, there yan. Ito na. Ladies and gentlemen, Justice Lauderes Broñola. Sige, eto na. Daga na. Sound effects. Just say stop if you want me to stop. If you don't want me to stop, just go. Okay. Okay, eto na. Huy. Mga love and sex question ni siya. Pero kung makatanong ka og love, okay ra ka istanan. Hala, okay. Pero kani siya murag dili ni love question. Agoy. Ayay. Patay. Si Hugh Hefner. Kaila ka ni Hugh Hefner? Ha? Wala ka kaila ni Hugh or Hugh Hefner? Wala ra ba? Si Hugh Grant, kaila ka? Wala. Si Hugh Hefner, muna siya ang nakatulog sa lain-lain nga mga balay sa babae. 1,000 kabuok babae ang iyang na you know na. Okay. Unsa ang imong opinion, ana? Letter A, it's disgusting. Letter B, may iya ha. Pero kung ako na, dili ko ganahan. Dili ko mo buhat ana. Letter C,
Pwede man siguro ko gyapon nga may mong Hugh Hefner. Letter B. I wish ako na lang si Hugh Hefner. Letter B. So, pwede, okay ra ka sa iya, but then, dili, pugka, ana. Yes. Ayun. No, kuan, no, sa tawag ani. Basta mo na na. So, one pa lang na, eto na, ang number 2 question. Stop. Kasagara, unsay gasilosan sa imong partner nga OA na? Ala! Wala ko kabalo, pero feeling lang ako. Nga na, it's your opinion. Feeling lang mo, OA na. Feeling lang ako. Sige. Kanang OA na ang... feeling lang ako, ha? Mm-mm. Kanang makauban ako sa events or especially kanang partner na ko Sa host. sa mga hosting stints. Silosan. Oo, sakuan lang. So parang over na. Wag naman. Partner yan Hindi naman naman. Basta lugar mag-abay mi sa picture, di pwedeng picturean lang mi kinikauban mig-host. Ano lugar? Napayuban yun. Napayuban ngayong ana. No? Medyo ma-insecure sila ngayong ana. Pero almost lang Bigyan siguro sa siloso. Yes, pero it's your opinion man nga kana medyo over na po ng inga. Anyways, that's the second question. Here's your third question for tonight. Stop. Your best friend na ay uyab. Na ay boyfriend imong best friend. Now, nakabalo ka nga ga-cheat day ang iyang boyfriend. Unsa imong buhaton? Letter A, imong ingnon imong best friend sa tinuod. Letter B, ingnon nimo ang partner niya nga mag-confess na sa iya. Letter C, mangita kag paaging masapnan sa imong best friend ang iyang boyfriend nga cheater. Or letter D, di ka maglabot-labot. Letter A. Letter A. Oo. Imog yung prangkahan. Oo, kaya palangga din ako kong best friend. Tapos kung tinood ka nga amiga, prangkahan din na mo siya maski sa sakit. Oh! Very good. Very well said. Number 1. Grabe, ingana biya mag-host, no? I'm sure napakay mga lain nga mga words diya nga imong natun-an diha. Ang among naibawan dani ka ng mga cliche yun. Very well said. Thank you so much, candidate number 1. Let's now move on to candidate number 2. Ito na ang fourth question nimo, Justice. Stop. Ito na. Para sa imo, sayop ba sa duha ka buok adopted nga mag-igsuon? Adopted silang duha, tapos mag-igsuon sila, pero kay dili man sila related, sayop ba nga mag-date silang duha? Letter A. Napa mo choice din. Letter A. It's not wrong because dili man sila blood related. Sila igsoon. Letter B. No. It's not wrong, pero personally, kung ako nasa sitwasyon, di gid ko mugkuan sa akong brother nga adopted. Letter C. Yes, it's wrong.
Pero sila ragyapon ang maka-decide kung sa ilang buhaton. Sakto nga, wrong na siya, pero kung wag tayo mahimo, kung love gid sila. Letter D, yes, it's wrong. And dili pwede kay they are raised as siblings. Siblings. Murag katong unsa to nga salida gani nga teleserye? Novela ba to or chinovela? Korean. Korean novela. Nga unsa to? Love something? Love? Sige, ikaw, what's your opinion? Letter C. Letter C. Yes, it's wrong, but it's up to them pa rin. Sige. Ikilig ka to, no? Wala, hindi ko ka-relate. Sige, let's do our 5th easy round question. Top. Pili sa duha. Maudtuhan or makadlawunan? Depende sa schedule, pero unsa man gid ang permi. Depende sa schedule, pero unsa gid kay tabo be? Maudtuhan. Overnight lugar, tapos naudtuhan lugar, ana lugar na yun. Hinahilom ka diya, oy. Ginawa sa diya, oy. Ano ni Ron? Ano sa yung gisudlan? Nga nung nag-apil-apil. Ito na, ang 6th easy round. Easy pa lang niya, easy. Top. Kung naay kuan, kung naay sumpa, if ever na ay mahitabo daw sa inyong duha sa imong partner nga kanang na sa isa ka year bisag kas ala na mahitabo na ay sumpa mahitabo mabutangan o buti-buti ang imong kuan or di mo makaanak or on something ana. If ever mahitabo na sa isa ka year, makaya ba na nimo nga mag-abstain sa ay sorry. Tawag baling. Hello? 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 Tawag balik, Justin. O niya na to siya ipakanta mga Amelia. Okay. Ipasampol na to na siya. Justice. Jazz, unsa okay. Makaya ba na nimo nga mag-abstain sa 1 year? Mag-abstain from having sex sa 1 year. Kaya na, uy. Kaya? Kaya! Wala may conviction ka. Kaya gida. Ay, Kaya na pala, uy. Nag-all si boyfriend. Wa manggod. Si boyfriend nga. Wa manggod mi gisumpa man Sir Pop sa pagbutbut. Ay, nako. 6th question yun. 7th easy round question is... Top. Okay lang ba sa imo nga naay crush ang imong partner? Ha? Okay. Okay lang ba sa imo nga naay crush si partner? Kung celebrity crush, okay ra. Pero kung crush darling sa trabahoan or crush darling... Hala, ang kabaw! Ang kabaw, ay patabo! Lahi na na. Lahi, gide. Di gide pwede. Celebrity crush, okay ra. So meaning, kanang kung naay man lang siya crush, ayaw na lang yung saba kay masabunutan yung ka, na? Ay, hindi, mangkulat. Pero? Ay, bulag, diretso.
Grabe jud ka ha. Joke, guys. Sa istoryahan jud nimo naagi lugar mga kuan diha, mga bungol mahitabo lugar. Hala. Di po, oy. Crush ra man gud na oy, di mo gud na panguyaban ang mga crush. Asa man lagi ka ng uyab, eh. Oo, di ba? Same cycle. The end. Pero dili man kung nana kay uyab di na ka manguyab og lain nga crush. Darling. Kay what you do to others, what you others do what to you. Yeah. Depende naman dyan sa tao. Gani. Kung magpatintal ka. Gani. Kung nagpatintal siya, di gid siya para sa imo. So, that's my point exactly. Okay. Munang, okay ra magka-crush para sa ako. Opinion ra po na nako. Magka-crush ka dito, sige ka. Bisag artista na, bisag imo ng office mate, sige, go lang. Diara tamuhan. Ito na ang ating 8 nga. Ito na ang ating 8 nga easy round question. Stop. Hala. Hala nga naman. Nakatry na ba ka nga na milagro na hitabo sa sinihan? Sinihan. Wa, pasaboy. Wala pa gyud. Oo. Asa dito sa gawas? So wala gyud sa sulod ha. Wala. Wala yung mga nang kuan di ha, mga halas di nga ni kuan lagkalit ni Slytherin. Alam nga, dili mo makakonsentrate og tulantog sa lida. Sayang kanyang kuan ni bayad. Di sa una kay ikaduha naman. Sa lingi-lingi lang lagi kung wala CCTV diya kay basin mangisi ang guard paggawa. Di ha mga kapamilya, wata kabalo. Gagmay na ba kayong mga kamera karoy? Pwede na night vision. Ito na ang 9th easy round question nimo. Justice Lauderes Broñola. Stop. What is the longest relationship you've ever been? Longest. Allah. OMG. OMG. Kung kuan. Kong. Technically speaking, George. Technically, yun sa ni vocational. Oo, nana. Technically speaking. Gidi ay, more vocational course. Ano lang. Pangarap ka na lang ba? 1 year? Ang pinakamubo, 2 seconds? 1 week, oy. 1 week? Pero bata, ano man to? Charing naman to, oy. Bata na yun. Justify pa, Marm. Yeah. So, mga 16 years old pa ka ito, ano? Third year high school. Ang 1 week ni mo. Oo. Nga naman, wa kaganahi. Bata pa man. Wag tiil. Bitaw. Ang imong 1 year is kanang karon? College na. Ay, college na. Third year. So, bago pa lugar na kanang karon? Kanang karon? Anta? Bago pa din na? Taon-taon. Heart pa yung mata, oh. Sige lang, bantay ka lang ba? Ma-question yun na unya ba? Ito na, ang imong last question for the easy round. Okay. Stop. OMG. OMG? O to the M to the G. Unsay makapaturn on nimo before o during the deed itself? Hala. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oops.
Unsa man ni mupas na ka? Ikaw na pinakauna nga mupas? Chocolate. Easy round pa lang. Chocolate. Ay, alam na. Weakness na nimo ha. Chocolate nga ibut. Aha. Ikaw lugar? Ana lugar? Ganun. Lagi kanon ba? Itaping nimo dito sa imong kanon pud nga isa. Likod pag kung itaping dito. Lamian pa ng chocolate. Malamian man. Duhanin nun kalami, no? Charlang, mag-CR sa ka? Sige, ipasiar. Ipasiar sa nato siya. Muna to atong last question for the easy round. Ay, ka-survive ka sa first round. Ambot lang sa medium round. Ambot lang yun. Bitaw, sa mga nasa Facebook ha, i-comment na ninyo inyong mga original hot seat question na dito sa MR Cagayan de Oro Facebook page katong giingnan dito og tong na-comment diri. Ito na, mauna na siya nga picture ha. Sa mga nasa ABS-CBN Mobile, nagka-Globe TM og Smart, text ninyo ABS-CBN Mobile number #hot seat justice space ang inyong question para niya. Para sa third, mong i-mention diya ha. Ay ninyo pa sobra kay I'm sure ako gina i-cancel ba. Justice. Okay. Congrats, nakuha nimo ang first round. Balik kanta karang taod-taod ha.